everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Oh, nahibaw ko, Ryan. Kung nga nung ila kong gigukod. Unsay nung dan? Kuan. Tukan eh. Kining. Tukan ay gadlok. Tukan. Unsa man? Unsay hinungdan? Ha? Nangayo siya kasayuran. Kunahain ang iyang anak. Ha? Mauna, si Mami Marina gidunta ang ilang tumong. Apa namatay na ang akong inahan. Ug nasayod si Iska. Nga nahibaw ko kung asa ang ilang anak karon. Babae ba ang ilang anak? Babay. Naibaw ka? Naibaw ka kung hain siya? Layo na siya. Ug bisan usa ninyo nga mangutana bahin niya. Wa ko'y sultihan. Uy. Mao ba? Kinahanglan sultihan ko nimo kung hain siya. Ngano man, Ryan? Nga gusto ka mang masayod. Nganong gusto kang masayod kung hain ang anak ni Iska? Tungod kay siya ang gamiton sa dautan. O kinahanglan maunan ko si Iska. Kinahanglan ako'y unang makakita sa iyang anak. Ug unsaon mo siya? Kinahanglan patyon ang anak ni Iska. Why sa ang anak ni Iska, Ryan? Usap-asap. Layo na kaayo siya. Sabta ko sa kong tumong idin. Wa man ay katabang. Nasuko. Nasuko yung Ryan. Mao di ay. Mao di na mangutana siya sa iyang kaugalingon. Unya maginuktok. Mao di na iyang problema. Ang anak din ni Iska. Kung kita wa magkahibaho, may unta nga, way sa ang anak ni Iska. Pero si Dong Ryan ang pasultihon, may ingon siya. Nga kinalang mawa o mapatay ang anak sa Rayna nga ungo. Takto yawa din o. Mo di gigukod ka nila ni Iska. Kay ikaw din nahibaho kung naasa ron may mutang iyang anak. Layo na kaayo ang dapit nga naabtan siyang anak lulukoy. Basta, layo na. Kuya, naghinuktok na sab ka nga nagatubang sa kandila. Ngano man ang mga dagkong kandila nga nagsika, nga imo man ang gisigihan og tutok. Nahadlo ko, Aliyah. Nahadlo ko. Nga moabot ang panahon. Nga mukalit og kaop ang sigas sa upat ka kandilang Paskal. Ug mupuha ang kandila. Ug malanay kini. Mubaha ang iyang pagkapuha. Naisama sa pagbaha sa dugo. Unya, human ana. Mungit-ngit ang kalibutan. Ang upat ka kandila, simbolo sa kahayag sa adlaw. Simbolo usab siya sa haligi sa atong kalibutan. Pero kung mapagngan sa kahayag ang adlaw, aduna pa ikalimang espirituhanan. Nga siya ang simbolo sa kinauyukan sa kahayag sa adlaw. O kinahanglan abton og dapiton mo siya. Pinaagis siya mong pagampong. Ha? Ala, uy. Wa man ko makasabot sa tanan nimong gisulti, kuya. Aliyah, La, imo lang yung gihikap akong buhok ngano di ay. Aliyah. Igsuon ko. Kailakon ka, kuya? Dili ta magpakawa sa paglahom. Sa kanunay, magampot ta. Maway makapuka natong dautan. Ang atong pagrosaryo kada hapon, premihon ta ka na, Aliyah. Mao na ka na gimbuhaton ta. Hantod sa hantod. Atong daygon ang atong Ginoo. O pasalamatan ta siya. O, kuya. Pero, nalang ko'y isulti nimo. Ayaw na lang pangutan si Mika Idin sa anak adto ni Iska, ha? Kay akong nadunggan si Mika Idin. Nga to ako no sa layo kayo nagpuyo ang anak ni Iska. Kinahanglan makitaan siya, Aliyah. O kinahanglan ako ang unang makakita sa anak ni Iska. Namaka ko nila. Bahala na. Wala ko'y laing kapaingnan din eh. Kinahanglan mo tipon ko nila ni Ryan.
Kung kikilahang lang magpaulipon ko nila, buhaton ko kana. Wa na'y tubig ang baril. Hakutan ko kinig tubig. Niyara ang balde. Wa ko maanad og trabaho. Pero kinahanglan buhaton ko kini para dili ko apo ko ni Ryan. Buhaton ko ang tanan para makadahig siya nako. Lisod man, pero bahala na. Daghan namang tubig din is baril. Mawa pa man ko makahakot. Dong, Ryan! Ang giga, dalian ko di mo nakaluto. Ganon ko. Napay utang ka mong gay. Unsay, Kuyaw ka na. Karong kita mga bot kay kas uma. Sa magic ni mo. Magic hero sa ka. wa man ko. Siwa. Ay, gaya. Kuha ko tong atong bulingon. Hey, malabag ko kadiyot. Nayan na pa'y kahayag. Magugas na lang ko sa akong kamot, ubuktan. Para makailis ako sinina. Patay! Si Lugoy! Misinggit o patay! Lugoy! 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 Patay! Kasi patay! Patay yun! Ay, nang to ako mga bulingon! Nanawa ba din eh? Gikawat! Gikawat to akong duha ka mong t-shirt o usa ka mong purol! May ginikawa ng hubuang ako kisapaw sa pang brief! Apil na ni kawat! Kisa sa'y mukawat na to, Lugoy? Nga nagkalago naman to. Bisan ba? Importante, patay gini ron. Oh, Nagkapalit ko sa mong t-shirt bago, oy! Ngadahangan ka niya. Sa nagtukan na akong purol, gisangit. Ngadahangan ka dapit sa may bumbong. Naunsa ka, oy! nawa ang ako mga sinina nga gipang sabit. Ayaw mo kabalaka. Uga na ang inyong mga sinina. Ha? Ako na kining gipamilo. Noy Lugoy, mao ni imo. Kini sa pang imo Ryan. Ug kang day Aliyah, tuan na ang karton, napahimutan ko na. Iki. Gilaban mo ang among mga bulingon? La, Ikaw ang naghakot og tubig sa baril? kuyawa ni mo, day. Akong purol. Gilaban sa ni mo. Ni Ara. Wa ni mo si Muta. Nindot sa balagbaho na ba? Ikaw sa nagluto, day din. O ikaw si nanlimpios palibot. Unya, gilaw ka sab ni mo ang baboy ug manok. Noy Lugoy. Wa man ko'y trabaho. Ako raman ang nabilin din ni sabay. Kay wa man ko ninyo pakuyuga sa inyong uma. Uy, siga ma ako mga mata. Himuan na lang ko ninyong sulugoon. Ang importante nga ni ako uban ninyo. Wa na ko'y kapaulian pa, Ryan. Unsa to? Himo ka naman sulugon? Kalain. Kadato ni mo sa inyo? Sinaw kay kagbay? Dako? Dagay kag kwarto? O sa kakwarta? Ayaw mong kwarta o sa kakwarto? Naghasa kag bino sa inyo. Imported pa? Nya, himo ka naman sulugon din eh. Maluoy ka na ko, Ryan. Ayaw ko ninyong apuga. Wa na gyud ko kadangpan. Adong, Dorian, dawata. Nang-apply maid, Dawata. Kita niya doon na maid din nga gwapa. Nya, nagkakwarta. May kwarta tuod kong nada. Sa pagkakaroon, dili pa kahit ang magkalisod-lisod sa pagkaon. Bisan pa og wa kay gidahang kwarta Eden. Makakaon rami. Og makapakaon sab ko sa ako mga bisita. Okay ra ba og ani na lang ko dinhi? Di ko magpapugat ni mo, Ryan. Tudlo ilang sab kong panguma. Uy, kuyaw nila. Muuma ka day? Mabugol kag yuta? Mutanong kag balanghoy? Sigurado ka day? Mahugaw na mga kamote mo tungkol sa yuta. Ay mo kamistisa, mawa na, manigra ka. Bahala na. Kabar! Dawa si Ira May! Nga man, hayal man eh. Dali ra gyud nakabantay ang atong anak sa akong gihimong pagpakaron ingnon. Nahibaw-an niya nga dili tinuod nga si Ryan ang iyang gikauban sa bahay. Ay nga ano man sa buoy nga kadto mang Ryan nga atong kontra ang gisundog mong panagway.
Tungod kay mo akong nakita siyang huna-huna. Gakatong Ryan o gingan laglugoy ang katapusan niyang gisampit o gihuna-huna. Sawa pa siya makuyapiti ko'y. Og maoy iyang gisalikan. Ay! Pero, Oh, ngisi. Nag-uol yung ngisi. sa gikaingon ko na, Man, bisan pa man o kung saon niyang ikyas, dili siya makalingkawas sa iyang pagkasiya. na. Naginit na pag-ayo nga kong lawas iska. Mga kaw na ta. Oh. Naunsa man ka? Nagsige ka man lang og hangad diha sa buwan. Waton ta sila, Tikoy. Kinsaya tong huwaton, ha? Kinsa? Magkuyog tang watake sa bag-utang gipatakdan. Daghan ang atong napatakdan. Ugayran ta sila. Ato silang kuyugan? Ako silang gisugo. Nga adto kita mag-abot sa dakong lasang. Uy, Nakita ko na ang ilang mga anino sa buwan. Nang layat na sila, Tikoy. O paingon na sila sa lasang. Dagan sila, Tikoy. Huwag mo atake kita sa nagkadaiyang baryo. Dong Ryan, nausam ka? Nganong nagtanaw mo kas buwan? Sim ka hangad na. Sa una-una kagkuhit. Tarong diha dong. May sa kano? Ganahan sa ka nagtanaw ng buwan. Samtang sige uwang ang hiro. Ako kay nili ko kunahan. Lain ko mino. Nanimpaw ko malibo dong. Mitaghan na sila, Lugoy. Kinsay minaghan? Ang buot may pasabot? Ang mga ungo? Mo'y minaghan? Ha? Dong Ryan? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.